Take note para sa tanan, no? Ah. Ang probinsya sa Sugbo, as of December 31, 2023, nga annual audit report, hangtod karon wala pa. Oh, Ang probinsya sa meaning Sugbo, ang 24 labaw nang wa. wala pa. Ang 2024, ang of December 31, mugawas kini karong na July. siguro, mga August. July, no? August. Mana, karon man tong mga buwan na. 2025. So, how come nga sobra ka delay nga wala pa gipagawas ang actual audit report as of December 31, 2023. Mo na ato ipangutana, no? Kinsa may mo pagawas ani ang- Mayor Titing? Ato pangutana ng Commission on Audit, nganong wala gihapon. Doon na ba'y problema sa prior years? O let's say sa December sa 2022 o sa 2023? Nganong kay ngano? Take note ako lang ni ibalik Boss Rico, no. 2019 dunay gihimo nga pag-record sa libro sa Kapitolyo nga diin dunay appraisal value nga gi-record as increase in value sa mga Properties. yuta kini land, okay, nga 169 billions in pesos. Mao bitaw nga nasubra kadako ang gitawag nato nga total assets mo naningon taon ng mga oy grabe sa Sibunot pagkadato Pit in the tuwa gyud. so dili na data magkinahanglan og ira kanang sa una na NTA kay naa man day pundo pero kadto siya dili to siya inunta realizable dili to siyang gitawag nato nga mao gyud no. So karon that was 2019 amo gitanaon 2020 wala pay AOM ang kuha 2022 2021 wala pa pagka 2022 doon na AOM Audit Observations and Memorandum nga gingon ipabalik murag i-reverse ba no kay dili practical kay kung sa tibok Pilipinas kung mao ni ang sundon mga trilyones na mo gawas ng mga assets sa mga siya Grabe no. So unsa may pila may gi-recommend nila nga rate Mayor Titing kung naka-idea? di kanang Nainomduman. kanang aprisa 169 billions in pesos in 2019 as of December 31 2019 Bloated. oh mo nagingon nato nga sa pwede maging-ana kay ngano dili lang na kay disinformation misinformation unya mahuog nga katawanan gyud ang Cebu ni claim na kita nga the richest province actually i-minus ani mong 169 billion sa total asset kini abot mo tag 300 plus billions Yes. na. Oh so with that so ato na i-minus para mo reflect unsay tinuod nga total asset sa atong Kapitolyo sa Cebu. Mayor, Sa ato kayo na di patubagon na pagkuntana ang provincial assessor, ana. imong amigo, Mayor, si Diba? akong kanhi manager, si Sir John Carillo, matod pa, if kuwang kaayo ang kwarta, mahog na nga wishful thinking palang. Una, karon ang number one priority ni Governor Pam. Actually, with due respect sa atong gobyerno, she can Nabitaw statement si Governor Pamana. Wishful thinking. Dili ato lang kuno siyempre si Gob dili man yung sa nga karaan na siya nasa gobyerno no. Kanang mga terminology nga usay dili nato madawat no ato na sabton no. Kanang gitawag nga wishful thinking. Kung dili gyud ta nato na trabahoon mao gyud nga wishful thinking no. Kay ngano kini ra bang budget this is a law. Balaod, yes. Muyong kita nga 25B is dili gyud maabot. How come sa 2024 nag-budget man tag I think 23 o 22B no? Di na ko kaano sa 2024. So ni increase og nimong 25. So kung sa ato pa 2024 pa lang defective pero dili kay ngano do naman ay gihimo pag prepare sa budget do na gyud gitawag na budget previous year, budget sa current no unsay status unya Sa ato pa, actual. Merting. Sa ato pa, Merting, kanang angay basulo ng Committee on Appropriations and Budget, ani? Dili, di pod ko makaingon nga dili na doable or dili na feasible. Kay dili na sila maghimo og kay kanang sa 2024 nigawas mo gid ang pundo kay di man na pwede palitan sa 2024 nga tuig. Unya ang budget ana unya karon let's say sa una ang actual budget versus actual ang actual let's say 10B lang unya ilang gimo nga 25B that is mangyuta questionable pwedeng ma-issue ana ang gahimo sa budget which is no other than the legislative no Pero dili man mahimo, Mayor Titing, kanina, interrupt lang ko. Di man pwede nga ang legislative mo propose og budget, di magikan gyud sa governor's office? yeah okay
ang budget, ang process sa budget, first step is preparation. Gikan ka na sa executive. Ang gobernador. Oh, okay. And then isubmit na dito sa legislative. Ang legislative karon ilan nang tan-awon, i-review, dunay deliberation, etc. no? Dunay mga hearing, etc. Bawat kada committee unya i-approve na nila. Unya mo na gitawag authorization, mo na naanay ordinance. So once na authorize na, isubmit na unya pirma na sa gobernador. May mo ng balaod. May mo ng balaod. Pero Mayor, why katungod, why authority ang provincial board from the vice governor down to the provincial board members pagdugang sa budget nga gipropose only makaslas sila. Now, ang giingon sa ako nadunggan din ha, sobra ra magay na atong budget pero di man ni kay kuan ani. Niingon, moingon ko no na Unrealistic. unrealistic daw ba? Iyon ko nung, may pagbuot sa taas, sige, sugot na lang ta. Kaya mo ko rin pagbuot sa taas, mahimo din na, Mayor, o kaya inaana nga ang provincial board, dili na lang makatingog, tungod kay, yung dyan, may pagbuot sa taas, ato na ni i-approve. Yun ana? Para nako murag dili ko musakay ana kay ngano doon natay prior years nga pinagbasihan sa budget. Dili pod na sa una sa let's say sa 2023, 2024, doon naman ay budget versus actual. O panalitan karon ang budget dako kayo unya actual gamay kayo. Unya dili pwede kay ngano it will affect sa kanato. Mura bitag manang mugawas na diya nga murag wishful thinking, no? O itong ipakasabaan ng mga assessors kay Dili pwede kana kay with inuta ang mga wisdom sa naa sa board sa mga legislative. Siyempre, they are professionals doon na Yeah. sila kay Tinod. dili pod na sila magbutang-butang og budget nga dili doable. gipangasab-an tanan ang tanang city municipal assessors gipangasab-an tanan gipatawag ning ano wa mo mutuman ani. Now, pag last